Andam namang manak ko pag manok. Andam naman! Okay, blindfold. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, go! Wala na! Scrolling through Facebook, daghan kaayo kong mga nakita nga post nga sig pangita asa ang manok. Kaya ganing maskin layo ra kay imong post or layo ra kay ang post nga imong nakita sa Facebook. Naa siya po yung mga utan na asa ang manok. Ug naa sa ini-request nako nga maghimo daw ko content or vlog nga or challenge nga pangitaon ang manok. Kaya pa ang manok pangitaon. Oh, without further ado, challenge accepted. Sugdan na nato ang ato. Muna ito pa first contender. Bubble challenge. Sa among challenge karon, butan na mo og twins. Og dili ra manok ang ilang takpo. Okay, let's go. Let's go. Tanong banana. Mga nang iti-iti nga pabo. Mao din nilang paboy lang dakpon nga nagulbaan nagsirit ang igit. So, ang mechanics na nilang duwa. Blindfold sila. Ila pagitaon ang pabog. Ang makadakita sa pabog, makadakop sa pabog na ay 50,000 pesos. 50,000. Ang tanong man ako pabog. Anda! Kita po ni inyong matagi. Blindfold na yun. Blindfold. Okay. Blindfold. Okay. Okay. I'm ready. Wait a minute kaping mainit. Fingers ang maniinit. Yan. Basta Ayaw matapos. hoy basta padung mo dito ba? Mo para miyaw. Istorya ra miyaw masinya sre. Yan, ano din rin ito? Ano ganito ako ba? Anak ka lang Toyo ga. Very slans ba? Toyo ka. Ito yung Jimmy. 2, 3, Hinaya ti. 4, Bye, nana. Kasa. Ala. Tanaw oy. Bugod. Dali araw. Madali araw sila ako ng daog. Sa to 50,000 pesos. Saan naman yung kwarta? May adutang. So, nanatay daog guys. Sila Lance. O mag second round ta. Dali. Blindfold balik. Blindfold. Second round na ni Hagi. Itabo na nagi. Toyok. Gikaw pati. 1, 2, 3, 4. Okay, pagkita ang pabo. Asa ang pabo? Ala, wait na mo yan. Asa ginang pabo? Asa ginang Inodoy. Asa ginang pabo? Ang kita, ala, dara-daring pabo. Taraw. Ala. Ay, lili. Ay, lili. Ay. Sugadagan pabo. Awi na ko isa. Isang pabo. Ano yung second winner? Saan man yung may mong premyo? Palit mangga. So, easy raman kayo para nila ang pagdako og pabo. So, mo na ni sunod ilang pangitao. Asa ang manok challenge. Manok pang kari. Charats. Iandam namang manak ko pag manok. Andam naman. Nilagyan niyo ang premyo ang makadakop sa manok. 100,000 pesos!
Okay, blindfold. Okay. One. Toyo kalima. 1, 2, 3, 4, 5, go! Asa ang manok? Kalmar kayang manok. Ala. Uy, kani. Tira. Uy, uy. Ay, masok ko lang manok. Ala, way lili ay. Way lili ay. Iso, nandiyan. Dala, maka 100 na kiniskis siya. Ala, nayangat. Ala, nagawas ang manok. Nakagawas ang manok, tabang. Gusti. Nalala. Gugong naman. Ay. Vlog na. What's up, guys? Okay, so dyan nadakpan ng manok. Nangita na lang miglain. Moni ang manok. Sunod na pangita. Okay, so dahil na napabalik. Dali na. Ay, dali. Kita mo na, Daniel. Okay, 1, 2. Kaya nagihay. 1, 2, 3. Wait, tuyo. Wala ito yung lahos na lahos. Aray, ay. Hindi may akong doon na niya. Iglas kay manok ka. Di glisa dyan magdako pa na. 100 litro di lagi. Alala, asa ka ang manok sa alala. Alala, asa dyan ka aning manok ay. Tingog. Alala. Ay, kinukuha yung gitagos mo to. Bro, mga zombie. Nakikita ko yung team. Kita na. Yung mga tubig ka. Kita ba yung idol ka? Lasa ka ang manok ay. Hala, tara ang manok. Nakita na namang manok. Ay, dalang. Magtirang mo. Dalang. Tara. Alala. Hala, laban for 100,000 pesos. Ngito Ala. sunod. Buluyot. Alala. Budya. Alala. Wait na, wait. Budya. Apa dito? Nargas to nga. Naragas to nga, Gigi. Ako! Sorry. Ako! Wala tuloy. Ayaw iyan! Jimmy. Jimmy! Okay. Dakpan lang, salo, nakadakop ilan, sara. 150 oh. 150 na yung premyo, saan na yung premyo? Kiskin din. Una, bedo, tang karot pala dahil skin. Basta man yung manok challenge, nalingaw ra ka. Oh. Ikaw, nalingaw ra ka, ikaw may daog. So that's it guys, nahumanan na mo ang among asa ang manok, kung asa ang pabot challenge. And of course, lingaw ka ay sobra. Oh guys, diri na lang tataman, and if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Till my next vlog, goodbye!